Mga Salmo 141. Nagsangpit ako kanimo o Ginoo, tabangi ako karon. Dunggain taon ako inigsangpit ko kanimo. Dawata ang akong pag-ampo sama sa insenso, ug ang akong binayaw nga mga kamot ingon nga halad panahon sa kagabion. O Ginoo, butangig magbalantay ang akong baba. Bantayi ang akong mga ngabil. Ilikay ako sa pagbuhat og dautan o sa pagpakig-abin sa daotang mga tao sa ilang pagka makasasala. Ayaw ako pasaluha kanila sa ilang mga kumbira. Mahimong silutan ako sa usa ka taong maayo ug badlungon ako niya uban ang kaluoy. Apan ayaw itugot nga ang usa ka taong dautan magbihog og lana sa akong ulo. Kay kanunay man akong nag-ampo batok sa dautan niyang binuhatan. Kung itambog na ang ilang mga pangulo ngadto sa batuong pangpang, mutuo na unta ang mga tawo nga tinuod ang akong gisulti. Sama sa kahoy nga gibugha, makatag-katag unya ang ilang mga bukog sa baba sa Siol. Apan ako o Ginoo nga Dios, magpadayon pagsalig kanimo, nagkinahanglan ako sa imong panalipod. Ayaw intawon itugot nga mamatay ako, ilikay ako sa mga litag nga ilang giandam kanako, ug sa mga slaang sa mga makasasala. Maunay untag kabitik ang mga dautan sa ilang kaugalingong mga litag, samtang ako moagi lamang og makalikay sa kadaot.